RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong hadlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Sweet. Hingkod ang pangidaron. Minyo apan buwag sa bana. May usami ka anak. Itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon sa akong ex-husband karon. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Uy, Sweet, nanuro di mo sa inyong banak nga hapon? Ha? Dito rin kusbay, uy. Ibaw ka na kung may anak na ta, di na kita makalaag-laag. Bantay bata na lang ta ini. Hala, kinsa man itong angkas ni Tony sa iyang motor? Ha? Ala, uy, abi na kung ikaw to. Basig may sakay nga kaila. O igagaw ba ka ha? Na, igagaw ba, uy? Nga perte mang nakagako sa likod ni Tony. Ansa? Kaana gani ko. Nga, hala, uy, si Sweet. Ni Samot, ka-sweet ni Tony nga nakaanak na sila. Mamanghuran yun ang kinugos na ako ini. Unsa? Ikatulunan ako ning dayal. Makontak, apan di man tubagon. Asa naman ikato ni? Maod ang permi na kandugay mauli. Usahay pa di mauli. Kay kuno may activities trabahoan. Team building o unsa pa na diha. Asa naman ka ning akong bala? Oh, ni ana ay. Nganong karon ka lang? Ngayon di man ka mo tubag-tawgan? Oh, huwag ko kibang manawag ka, uy. Nag-drive baya ko. Oh, karon pa lang ako makita nga nanawag ka. Nagka-silent maguni akong cellphone, God. Ngano i-silent man? Aron di mo na ako madisturbo? Gusto pa lang pangutan na, sweet, uy. Ano man ka? Lain makikagtunada. Tungod ni mo? Unsa? Unsa man rin ang imong mga lakaw, ha? Nga imo ipananghid na ako. Pulos day na bakak, tanan, ha? Unsa? Diretso ha gani ko, sweet.
Di kay magtagna-tagna kog naunsa ka. Dugay na ko nakasabot si mong linihukan, Tony. Sa imong tinagdan ako. Permi kang lapoy yung maghagok na lang inig pauli. Mao di ay. Permi di kang kapuyon si mong kaangkas gahapon. Aw. Kita na di ka? Aw, mayo hinoon. Aron di na ako maglisod sa pagpasabot nimo sa tanan. Unsay? Hagbay na sa ko ng itag timing sweet. Nga sultihan kang gusto na kumubiya nimo. Unsa? Nga naman ha, Tony? Nga no? Di na ako magdaghan pagpasabot nimo. Manghipos ako sa akong mga butang ug mga sinina. Bubiya na ko. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Gibiyaan ko sa kumbana dihang usa ka tuig na ang among anak. Sakit, kaya wa ko magdahom nga kalit lang kung mahimong single mom. Sa primero, maghatagan pa siya na akong financial support alang sa among anak. Hangtod nga tagsa na lang. Unya, Kumusta naman mong Tony, sweet? si Tony pa? Baw bitaw kang nagbuwag na mi. Awo, lagi. Apanwa na magpasabot nga tungod kay nagbuwag na mo. Mahumano sa bang inyong obligasyon sa bata. Aon sa man nagsuporta pa bagyapon siya. Kuan pa? Kanang, Naaning ka naman gud kaayo paningkamot. Gawa sa mong trabaho, busy ka pa ng pamaligya nimo. di kinahanglan pa. Pangandam ko mo eskwela noon niya si Dodong. Gikinahanglan maguna nimong buhaton tanan. Nga may amahan man ka ng bata. Hatagi og responsibilidad sa bata katong bana mong way hinungdan. Ganun wa man nimo sultihi si Papa nimo, nga wa na maghatagan og sustento si Tony sa inyong anak. Huwag nagtuo kang ikalipay ni Papa kung mahibaw siya, anak. Di na ko gusto ko put fans. Igo na tong nasukong akong pamilya niya. Dihang gibiyaan mi niya sa among anak. Di ko gusto nga makasaha ang akong pamilya niya. Kay sukugid kaayo niyang among kaliwat baya. Ako lang yung gipugan. Ako na nipasabot nila nga okay ra ko. Basta may suporta lang si Tony sa among anak. Nya karon, kay wa naman ka mo suporta. Sige na lang, Vance, uy. Kaya pa man ako. Oh, dili uy. Ako makigsulti niya. Ako ulit itong tawagan. Ha? Ay, kahawang pa. May pasito ni kay malipayan upan siyang babae. Ako, napisig at iman sa among anak. Oh, si Vance. Hello, Vance. Bagag naong ang imong bana. Ha? Ano naman? Ang iyang tubag sa kupangutana kung nganong wa na siya magsuporta sa bata. Kay, dili kuno na niya anak. Unsa? Kung maon na, ayaw na ipaila ang bata sa iyang amahan ha. Ingna ang bata, nga wa na ang iyang papa na lumo sa sabaw. Vance! Wa na gyud magparamdam si Tony. Wa na gani ko manukmat siyang gisulti kang fans. Gaon ni ang kunang among anak. Sige lang. Tan-awon tag kinsa alkansi nato karon nga dako ng bata. Sigurado kong nakita niyang picture sa among anak nga kung gipost sa Facebook nga dako na ni. Numtum urig panawag ay. Hello? Pwede magkahuam sa bata, sweet? Isoroy ko lang. Kinsa ni? Ay lagot pagbubuo ang sweet. Naibaw ko nga nakailakan ako. Ay, sorry. Wala ko kailan ni mo, uy. Sukad nga wa ni mo ang kuna ang atong anak. Liwat kayo sa kumbana ang among anak. Maong dili gyud ikalimod nga iya ning anak.
Apan sukad nga gilimot niya ang among anak kadili ko no niya anak, gitapos ko nasab ang iyang pagkaamahan sa among anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, single mom nako, kay gibiyaan ko sa kumbana, dihang usa ka tuig pa lang ang among anak. Ug miundang sa pagsuporta ang akong bana. Pwede ba nako siyang ikiha? Ikaduhang pangutana, misulti ko no siya sa akong amiga nga dili siyang amahan sa among anak bisag liwat kaayo ni niya. Unsa may akong buhaton niya anang bahina? May katungod ba kung dili ko na lang yun ipailan niya ang among anak hangtod mo dako na? Ikatulong pangutana, babay ang hinungdan sa among panagbuwag. Kaya naa naman siya lain ug nagtipon paghihapon sila hangtod karon. Pwede ba nako silang gukdon aron makabawas ko? Asa man ko anak mo duol? Ikaupat o katapusan, human sa tulo ka tuig namong pinagbuwag, nanawag siya kay gustong huwaman ang among anak. Nakita siguro niya sa FB ang picture sa bata nga liwat kay niya. Angay pa ba niya kung isalig niya ang bata? Human kini niya gilimod nga dili niya anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sweet. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Di nagyud nato dugayon ipadala dayon nato ato ang suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi ha ang amo ang gihatag ninyo. Wa gyud rason nga nung di na ninyo ipada ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ayaw mo kaikog, ayaw mo kauwaw ngano nagtuo mong kamuray na ay problema. Oy, hasta ako, no sa Attorney Elaine, asas Dr. Obra na apod may mga daghang problema. Daghang problema kanang off the air magstoryaanay bitaw mi sa mo ang mga problema di lang mo kadungog, di lang mo suwat kay kami kamera pa magtambag na mo. Kini ko illegal nga problema, ko attorney tubangi ko na ako illegal nga problema be kay mo di na ko makahunahunag. Og naasa ko'y konsultang docs medical, ari po ko niya pod, no? Ana ra gyud nang kinabuhi ang importante. Way problema. Yes, no na ate kapahungawan. Ang atong makuto nga Yes. pagtulunan karong adlaw, nothing in life comes easy. Correct. Everything comes with sacrifices. Tinuod. Mao gina. Kana bitaw mukaong kaghumba dugay man na latan paabot man kagamay. Ang litson bitaw pila ka oras man na litoon di gyud sayon no or kaning ato ang mga pangandoy di gyud pud na sayon kabuton pero makabot kung mukugi ta. Yes. Ana gyud na di pud na murag sili nga muhang dayon, no? di man na mao ana usay ang sili bitaw si puson pa man nimo. Puson pa gyud. Di man pud na mugawas ang iyang halag di pud nimo puson. Depende po sa klase sa sili. Tinuod. So dili everything no dili gyud inana ka sayon. Wa gyud na giingon nato no pagkataon nato gina wa gyud nag-ingon nato nga sayon kay kinabuhi pero giandam ta para makasugakod sa mga challenges. Yes. Greetings today, Doc. Greetings today. Maayong pagpaminaw sa mga Kudira, Didasi, mga si Tony Gibbs ug si Jimmy Yaw diha sa Inupakan, Leyte, no? Kusukay ta sa Inupakan nato ni, no? Dihang area sa Western Leyte facing Cebu Maguna, no? Ya, mga Andalis family diha sa Upper Bigaa, La Libertad Negros, mga parinti ni Joel, Merinciana, si Windel ug si Maribel, mga taga-barangay Huagdan, Ubay, Bohol, si Flora Sumayang o si Boy Sumayang. Mayong pagpaminaw. Di sa mistro to Jimmy Sugitarios diya sa Buntok, Southern Leyte. Brad Boy Diharme diya sa Union o si Felisa Gonzales Risites, no? Mayong pagpaminaw. Na-appreciate ba siya sa among presentation atong Valentine's Day attorney, no? Yes. Handurawan min. Kanta-kanta ragod. I was together with professional singers. Ako rin dito medyo
Semi-professional. Semi-professional. Yes. Mao na. Gato ang letter sender karon, Dok. Ang atong lites and Sweet. sweet. Oh. 28 years old, no? Punto legal kita karong hingkod ang pangidaro ni Sweet. Anya minyo apan buwag sa bana. May naaslay usa ka anak. So punto Yes. legal ang problema ni Sweet. Akong unang pangutana na. Single mom nako kay gibiyaan ko sa akong bana dihang usa ka tuig pa ang among anak. Ug niundang sa pagsuporta ang akong bana sa pagsuporta lagi kanang Yes. Pwede ba nako siyang ikiha? Kaayo. Kaayo. Kaayo ko na, Pwede pwede ko na. kaayo. Magpanglagot na ng mga inanang klaseng laki nga mubiya na pagkahumag nagpalami din na mubiya na. No, nga way klaro. Nanisod pag yung kami niyon, of course, no, pwede yun. Because ang kaning minyo ta, of course, naatay obligation, no? To give mutual love, support, help, fidelity, no? Unya, diring dapita, murang napakyas gud siya, kay wa siya hatag-hatag og suporta. Unya, kung minyo ta, ang ato ang obligasyon pagsuporta, ngadto sa ato ang asawa, spousal support, o ngadto sa ato ang bata, child support. Unya, kung napakyas ta sa ato ang obligasyon, dinhang dapita, pwede gud nato ikiha ang ato ang bana for support. Depende sitwasyon, kung naay sagol nga pag-abuso, pwede nato gamiton ang balaod nga Republic Act 9262 or violence against women, or pwede pod nga ordinary lang case for spousal and child support. Wa pa nilabot, no, kung asa na ning imuhang bana, basin na minyo ni kadua, makihag bigami og nakigpuyog lain, aw pwede po natong makihag concubinage, no? So ikiha. Pero ikiha to ni nato da extend mo priso, no? Pwede ra gid pod, depende sa yun. Damdamor na siyang di sa Na mausad lagi na. Ako ay also discourage ka ng mga ingon ana, Dok, no, labi na kung naay bata ba. Mo no, Kay kanang mangitag amahan unya makibawng na priso hala ngano naman, di ba? So naamang gud po na effect sa bata, and kanang kung nagbuwag namang gyud ay sige na lang, no, di na lang nato ipamugos, di na lang pud ta manimalos. Ang ato alang na kung naay katungod, no, nga maningil for support kana ato lang sad silang patubagon dihang dapita. Yes, akong pagpa-practice akong profession attorney, no? As Yes, a medical Doc. doctor, as a psychiatrist. Kadaghanan sa ako mga pasyente, mga product of broken family. Maog yun. Kadaghanan yun, no? While walay papa, walay mama nga maka-supervise physically sa pagtubo, no? Pagdako sa ilang mga anak. So, ikaduhang pangutana, nisulti ko no siya sa akong amiga nga dili siya ang amahan sa among anak. Bisan liwat kaayo niya. Unsa may akong buhaton niya anang bahina. May katungod ba kung dili ko na lang gyud ipa-ila-ila niya ang among anak hangtod mo dako? Ayaw, ako dili jud ko mo kuan ana, no, nga kung pananglitan man gani namoy pagkadisgusto sa inyuhang relasyon sa imuhang bana, ako alang nga dili lang gyud unta madamay ang development no sa bata o ang iyang opportunity nga kung di man gani kanang buo ang iyahang pamilya, at least ang iyahang pagkatao, ang iyahang person, tibuok, meaning kaila siya kinsa iyahang papa, kaila siya sa iyahang mama, and later on, kung dako na siya, makasabot siya nganong wa gapuyo or nganong wa nagkadayon ang iyahang mama ug papa. So, lisod pud na nga, dili pud nimo ipaila-ila ang bata, kay ang bata manggod ang maapektaran ana. Ang atoa is naamay mga legal remedies under the law nga maningkamot pud ni ang papa nga mahimong amahan ngadto sa bata by filing a case for support, no, kay para pogson sa jud nato siya, no, by all means possible under the law nga mabuhat pud niya ang iyang obligation. Kung di siya kusa nga mobuhat siyang obligasyon nga gitagana sa balaod sa iyaha, ang korte na gyud ang mumando sa iyaha nga mobuhat sa iyahang obligation as a father. Kung musulti siya nga dili siya ang amahan sa bata niya, Xerox copy gid ang naong sa bata niya attorney, no? So dili na tingali kinahanglan pag-ipa-DNA testing. Yes, no? yes, Ang mauna. ato na lang pagtan-aw sa nilang duha magtapad nga parehag og naong, confirm na nga imo gid ang bata bay. No? So imo gid ang padakon, simo nang suportahan, no? Ikatulong pangutana, babay ang hinungdan sa among panagbuwag kay naa na siya lain og nag-ipon paghihapon sila karon. Pwede ba nako silang sukdon Sukton? sukton aron
bawas ko. Asa ko unang muduol. Unsay atong makuhag man ni Mouse ta. Mm. Kanang mahog nga wa ka move on sa imuhang kinabuhi, mas stuck up ka. But of course, wa ko nag-ingon nga wa kay katungod mo buhat ana. Of course, you have the right to do that kay naapoy balaod nga nagdumili no sa usa ka lalaki nga minyo nga makigpuyo og lain nga babay nang ilahang pagpuyo sama sa usa ka minyo no in a scandalous nga manner. So kung masud na siya sa mga criteria for concubinage, then pwede gyud ta mukiha. No, but again, what good will that do sa atua nga kung ato ang ikiha pwede ra gyud pod. Pero then again, na amoy bata, na amoy anak, ang ako ang gusto nga mas maayo siguro nga kung naatay mga legal nga mga aksyon atong i-focus ngadto sa bata. Ug naa man gani kay legal nga action as against imuhang bana ay na lang ng concubinage, may pag magpaanal na lang ka. Yes. Kaysa sa mukiha pa ka didto, baws ayaw. Ang kimakapyo ka mo sa pinakanindot nga baws nimo sa imuhang bana nga imong ipakitang okay ka, malipayon ka, makakita kag lain, mas maayo pa niya nga nihigugma og nipangga nimo. Unya, ang pinakanindot is muling kawas ka anang imuhang kaminyoon, no? Ug magpaanal ka kaysa mo gasto kag pagpapriso niya and then what? Di man gyapon pug ka pwede maminyo ug makigrelasyon pug ka kay minyo pa man ka, makiha man pug kag adultery. Diba? Masumbalikan man pug ka. So mas may pag ang imuhang energy kung magkaso-kaso ta, focus ta sa bata o pagpaanal para makagawas kasi muhang kaminyoon, ha? Alright. No? Yes. So, sunod nga pangutana. Na pa may ikaapat nga Yes. pangutana. Human sa tulo ka tuig na mong panagbuwag, nanawag siya kay gustong huwaman ang among anak. Nakita siguro niya sa Facebook ang picture sa bata nga liwat niya. Angay pabana kong isalig niya ang bata human iya kining gilimod nga iyang anak. Number 1, kung minyo mo, di na gyud ka makalimod. Nga imuhang iyaha ang anak nga numan kay ang mga bata nga nataw sud sa kaminyoon presume gyud na nga legitimate nga anak sa mama o papa or sa bana og asawa, so di gyud na niya pwede ma-question no or malimod unless mubuhat siya og legal nga procedure to question the paternity anang bataa no unya mapamatuoran sa korte nga dili gyud siya ang papa pero samtang wa na ni exist ang kanang desisyon sa korte, nagpabilin nga siya gyud ang bata ana. Pero karon kay wa man siya hatag-hatag, at least siguro take this as an opportunity nga ni-reach out man siya nimo nga maybe you can also tell him nga okay, ganahan man ka muhuwam sa bata, dali diri magstorya sa ta, magsabot ta how often man kang mohuwam sa bata, asa man nimo dalhon, asa taman yun terms and conditions nga magpinirmahay mo, unya i-appeal na tug hisgot ang suporta kay uy di man ni pwedeng manghuwam lang ka kung kanus-an nimo gusto pero di pug ka magpakaamahan sa bata pinaagi sa paghatag og suporta no. So maybe you can take that as a chance nga magpinirmahay mo document para amicably no hapsay ug husay ang inyuhang pagsabot no on how you will co-parent the child. Uso naman ang term ron dok no, co-parenting. Muna nay uso ron. Nay single parent, nay co-parent, yes. yan good parents. Parents, correct. Tinuod gyud co-parenting. Mao na ang ilahang koan karon. Para po natin yung property nga co-ownership. Co-ownership. Ang paita. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.